Unsa man na imong gibuhat? Agay! Agay, Makoy! Agay! Agay, bad kaayo ka! Agay, naunsa naman ka? Namaak naman ka! Kabad nimo, Makoy. Uy, naunsa naman ka? Ah, nahuman na kagligo. Nalimpyo na ka, human na kag inom vitamins, mao na imong gibawat na mama, mamaak na kay mo na lang tang paakon paita nimo, Makoy. Oy, maldito, maduga. Agay, agay, ayaw pamaak lagi. Ayaw pamaak sa kita. Kita, agay. Bad, agay. Bad man kayo ka, Makoy. Ah. Ngari lang jud ka nahog na maak ka. Kinabada na jud ka. Unsa naman ka? Sa may nasulod sa imong utok, imo na lang tampaakon. Abi kay human, agay! Agay! Abi kay human na kagligo, limpyo na kayo ka, humot na kayo ka. Human nag agay, agay. Agay. Alaya si Makuya, maldito na jud kaayo ya, di na kuan ni niya. Let's go! Di na kuan ni niya. Kinamaliton ni ari lamang didoon mi paak pang itong naong. Abi kay human nagligo, human nagkaon. Human nag-inom vitamins, agoy Ginoo ko, way kabaos. Wa joy kabaos. Pirti ra bang sakita mamaak? Kay kinhaitag ngipon. Kana imong koko di naman na ka kauras kay bubo naman na. Kana na pud imong ngipon na akong nilkatiran. Awa niya. Kana na pong imong ngipon ang nilkatiran, maglagot ko ingana lagi. Sige pa magpaak. Kana imong kuko kay mubo naman na, ako naman ang ninilkatiran, kana na pud imong ngipon ang nilkatiran. Tan-awon tag magkapaak. Maldito jud. Lain na jud nimo, Makoy. Uy, bad man jud ka, Makoy. Oy, wa man ko ingana ang peanut sa una, Makoy. Wa jud ko ingana ang peanut sa una, Makoy. Kinabutan jud tos peanut. Ikaw, wa kay kabaos. Ako pa ka. Ay! Agay! Gusto ko siya. Ako pa kang gipakaon, gipunit ti ka. Pagpunit na ho nimo perting, dautan nimo, kamatyonon ka. Napay mata nimong gahubag sa muta, nagnana nimong mata, perting hubagang. Giayo ka na, giligo ka na ho kanunay. Karon, nga nandako na ka, nga nalagsik na ka, naayo na ka, kita nimong lagsika, mao na imong gabaw sa Makoy. Wa jud ay kay puangod, Makoy. May kay labay balik. Labay ka na og balik ha. Iuli ka na og dito balik. Ha? Kay maldito naman ka. Ha? Iuli ka na og balik ka to. Abi kay ni gwapo na ka. Naongo. Naongo. Abi kay ni gwapo na ka. Imo na lang tang paakon. Asa na marong hustisya ani? Ha? Asa na hustisya ani? Asa ang hustisya? Abi kay ni gwapo na ka. Hmm? Kinamalito na unsa naman ni siya, guys, oh, awag na akong. Kinamalito ka na jud. Abi kay ni gwapo na, ni tambok na, kay saktog kaon, di vitamins. Agoy, asa mang hustisya na to ani? Apa ako na lang tag sayo-sayo na lang tagpaak ani, sakit ra ba kayo pati talinis sa ngipon. Oh, Makoy? Makoy? Di na gyud ko musugot ana, Makoy. Daog-daog na gyud na imo ha, Makoy. Pirti na gyud ang daog-daog ga. Imo na gyud kong gidaog-daog mayo. Way ayo ni Makoy. Ato ni ilabay ya. Ilabay ta niya. Iuli ta niya diyan ni siya nagikan niya. Kay wanay kabaos ni. Patugtog pa oh. Naong oh. Naong oh. Oh na din ha. Gwapo na kaayo ka. Katyan din mong gupuha. Unya, imo na lang tang sayon sayunog paak pastilan. Asang hustisya? Asang hustisya? Ha? Ah, ako na may imong daog-daogo noon ani noon. Kita. Daog-daogo naman lang tanimo. Labog sa una pagpunit na nimo. Di gyud na mauna imong naong. Murag wat tinalay wa ka pirma. Murag wat tinalay wa ka pirma na imong naong, Makoy. Pagpunit na nimo. Perting dauta, gakuyaig ang agi. Ang mata di mabuka kay gahubag sa muta, ganana ang mata. Nga abot ang mata og muta og sana nana og sipon sa mata ug ilong. Karon nga gipakaon, giligo, di vitamins, Gwapo na kayo si Makoy, tambok na. Asang hustisya? Asang hustisya? Imo na lang kung unayon. Paako na lang ko nimo. Maayo na ni ron. Maayo ko, Diyos ko na ano kumuto na eh. Kalami yung kumuton. Gamay ra ba kayo ka na? Huh? Mao na din ha. Agay. Agay!